Bureau of Customs papahawao na sa Cebu Port Authority sa ilang giabangan nga opisina. Nasayran nga walay bayad-bayad ang customs sa ilang paggamit sa building nga gipanag-iya sa CPA. King Perez, Sugin Limi. Kung mangyaring walang respond, siguro mag-tent city na lang kami sa labas. Why mahimo si Customs Port of Cebu District Collector Attorney Edward de la Cuesta kung dili tugutan ang ilang gipangayo nga extension sa Cebu Port Authority kon sa pagpabilin sa ilang kasamtangang buhatan. Ang kapin 4,000 square meters nga passenger terminal nahimong opisina sa Customs sugod ni atong Setyembre 2005. Subay sa Memorandum of Agreement, mahimo kining magamit sulod sa 5 ka tuig. Karong Setyembre 1, hingpit na nga papahawaon sa Cebu Port Authority ang Bureau of Customs. Matod ni De La Cuesta, wala pa'y tubag ang ilang hangyo kang Governor Junjun Davide aron mutabang paghangyo sa CPA alang sa extension. I don't know, but I think we have given them ample time. 2 years is a long time for them to prepare. We also should exercise due diligence. Well, we have asked them for another extension until such time that the negotiation and the supposed place where we are going to transfer is finalized. As of now, hindi pa kasi finalized Si CPA Deputy General Manager Attorney Yusuf Ukong nagkanayon nga wala kadawat ang ilang opisina og formal nga suwat gikan sa customs bahin sa pag-extend sa deadline. Nihatag ang CPA og notice sa pagpahawa sa customs niadtong Marso 2011 apan mihangyo ang customs sa pagpalugway sa extension. Niadtong Hunyo 2012 mihatag ng CPA sa final notice apan nangayo pagbalik ang customs og paglugway sulod sa 60 ka adlaw aron makapangita og kabalhinan. We have sent the demand for them to vacate since 2011 March. So that's almost 2 years for them to prepare to vacate. But unfortunately, for whatever reason, they're still there. Gani gibutyag ni Ukong nga wa kabayad ang custom sa CPA sukad sa paggamit sa ilang luna. Subay sa Memorandum of Agreement, mubayad og 50,000 pesos ang customs isip abang sa luna nga gipanag-iya sa CPA. Well, we have to demand for payment because that has been part of the audit observation of the Commission on Audit. King Perez, News 5. Adunay bagong gamit ang kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa pagtubag sa mga katalagman. Gitugyan ngadto sa kapulisan gikan sa usa ka langyaw ang organisasyon ang mga life raft, life jackets ug life rings nga magamit alang sa search and rescue operations. Giatol ang turnover ceremony kaganihang buntag atol sa labing unang pagbisita sa bagong regional director sa Police Regional Office nga si Police Chief Superintendent Danilo Santos Constantino. Mensahe ni Constantino sa kapulisan sa Lapu-Lapu nga wa siya mo bisita kanila aron lisod-lisoron sila kundi magtinabangay aron mahimong sayunra ang gimbuhaton. Pulis gikawatan sa iyang motorsiklo nga giparking atubangan ra usab sa police station. Samtang lalaki nga mipalit og puto nga ipainit sayo kaganihang kadlawon kalit lang nga gipusil. Juliet Hainar, Sugin Limi. Labihang nag-uol si PO2 Gilbert Igot human gikawat ang iyang motorsiklo nga adunay plakang GU7268. Giparking ang iyang motorsiklo sa gawa sa Pardo Police Station. Pasado alas 11 kagabi, gisusi ni Igot ang iyang motorsiklo apan nakurat kini dihang wala na kini sa dapit nga iyang gibutangan. Ako jud giklaro. Mo to dito na ko ni kuan nga na karnap jud siya kay wala man silang huwam na ko sad. Mo to ni balik di ko dayon ako din gi-report sa MPG ba para ma-plus alarm din ba. I'm here. No! God! Hey! Please calm down. Okay, they're on your side. They're giving Samtang perting sukuan ni ining duha ka langyaw nga biktima sa pagpangulata dihang gikuhaan og video sa mga sakop sa media.
Gidala kagabi dinhi sa Carbon Police Station kining nagkadugo nga langyaw uban ang iyang higala ingon man kining babae nga giingong gikulata sa usa ka ginganlan og Alexander Lastimoso. Ang babaeng giingong gikulata dihang iyang gisukmatan ang suspect nga misuway sa paglugos kaniya. Ang langyaw milaban sa babae apan nakulatahan usab kini. Lipay po ko sa ubang police station kay nanaslay idea then ana sila nga daghan na kaayo mig mga ingunan na klase nga mga reports ba then pangwartahan ang foreigner then kami mga pulis may mga daot. Pasado alas 3 kaganihang kadlaw nag-ubo nga wa nay kinabuhi kining biktima sa pagpumusil dinhi sa City Center Camagayan. Ang biktima nga kinsa wala pa mailhi magpalit unta og puto sa dihang gipusil. Ang suspect nga sakay sa motorsiklo palidayon pang gipangita sa kapulisan. Katagtao ni buto man. Pag buto, nanagan day ka ang customer, wa ka bayad. Oo nya, pagtanaw na ko, ako naman lang usalagan po ko nilang bamban dito ko. Pasado alas 5 kaganihang buntag, maayo usab nga pagkalagpot ni ining duha ka sakay sa motorsiklo human ilang nabanggaan kining tiguang. Ang biktima nga si Abraham Dabil milabang sa Don P. Del Rosario dihang nadasmagan sa motor. Siya nagdaktaw siya gatubang ra sa diri. So natural maigo gid siya kay ang mundagdan dito ra madapit mo may patunga. Mo to kay nalingkamot sa tunga di siya magrabihan ba nilito gid ko mao tuwag man ako gid siya mada kay ang motor nako ni hiwi naman akong motor. Julie Tainar, News 5. Magtapok-tapok ang mga tinunan gikan sa 15 ka mga universidad sa Sugbo alang sa kalihukang gitawag nga University diha sa Sugbo Open Field sa SRP Ugma. Ang kalihukan sa mga kabatanunan maglakip sa carnival, games ug live bands. Gamiton sab matud pa ang kalihukan sa pag-awhag sa mga kabatanunan sa pag-donate og indigenous materials alang sa paghimo og oil spill boom. Sa laing bahin, giawhag sa mga opisyalis sa Cebu City Hall ang publiko sa pagtabang sa medical expenses ni kanhi Konsehal Jack Hacosalem. Matod sa asawa ni ining si Sharon, nahibalik na sa ilang panimalay ang iyang bana apan padayon pa ang rehabilitation niini. Ang mga botmutabang mahimong musalmot sa Run for Jack karong Agosto 31. Most of you would know that my husband really loved to serve and loved to help the people, and even on the weekends you can text and call him and he's always there. Di ay bata nga nanginahanglan ug tungod kay mahal ang pagpatambal kaniya, ang iyang inahan dunay nahuna-hunaan. Dennis Tanok, Sugin Limi. When batos hanging on the wall, batos hanging on the wall, one ben bato. Sama sa ordinaryong bata, magduwa-duwa si Raven. Iyang paborito mao ang bowling nga computer game nga iyang ubanan og awit. Hulagway sa usa ka malipayon ug himsog nga bata. Apan, upat na di ay kabuwan nga doon na siya'y gipamati nga sakit, ang hepatoblastoma. Nadiskubrihan ang iyang sakit niadtong buwan sa Abril atol sa iyang 3rd birthday. So 2 days after, ako siyang gida sa Sidia kaya nakaschedule ko kay Sunday na yung birthday, kay Tuesday, kaya ako sa Sidia. Mutong na, paano yung Sidia ba? Ano yung balik ang hilanat? So, pero check siya, hikap-hikap siya from head down niya. Muto ko, nagbarog naman siya. Hikapan siguro sa Sidia nga kanina, na something ba? So, mutong ipahigda na mo siya. Ang hepatoblastoma, usa ka matang sa tumor nga mutubo sa atay o kasagarang muigo sa mga bata. Gawas 1, ang probability of 1 in 1 million kids from infant to 3 years old. Naoperahan na si Raven sa iyang tumor ug sobra sa katunga sa iyang atay ang nakuha. Tulo kay gayon na usab siyang napaubos sa chemotherapy. Apan, taas-taas pa nga panahon ang paabuton, ang hingpit nga pagkaayo sa bata sa iyang sakit ug daghan pa ang galastuhon sa iyang mga tambal. Pagkahuman sa first nga chemo ni Raven niadtong 3rd week of June, naunanaan ni Ma'am Ray nga magbuhat ining proyekto nga Cupcakes for a Cause. Ma'am Ray, mga pila to kabuk imong nabuhat adto nga first na magpagtuan? Mga 200 siya kay naaman sa akong mga kauban ng trabaho, among gitawag sila og ganang Raven's Warriors sa I Fight for Raven.
nangari sila diri to volunteer para mag-decorate sa cupcakes that time. So mo ang basically ang ako rin yung gibuhat at to that time was to bake the cupcakes, then tabang na dayon sila o decorate sa cupcakes. Motong nakaabot gyud ni in one day lang kahuman jud mig around 200 cupcakes. Stress reliever mo gud ako ang baking, di mo sa stress reliever ba ko kung maligya naman laaw kung pawala nila sa siguro sa stress. Ya, maura sa inahon-ahonan ako nga easier for me bitaw nga in a way tabang-tabang man sa si Raven. So subuon ako, so nagyat mi bonding time. Miabag ni Mami Rhea sa pagbuhat og cupcakes ang yaya ni Raven, iyang igsuon o guban pang mga kabanay nila. Moapil sab si Raven pag-decorate sa cupcakes. Ang paborito niyang design mao ang bowling pin. Inspirasyon sa inahan ni Raven ang iyang pagkabibo bisan og duna kini gipamati. Nakaingon nga gani ko nga kanang mas matrauma siguro ko ako ang matrauma kaysa akong anak kay tanaw nimo sige ra pamungkam dula ra siya mas isog siya kuhaan og dugo kaysa nako ako na mahadlok na siya muragwa. Alang niadtong buot mo suporta sa 3 anyos nga si Raven sa iyang pakigbisog batok sa liver cancer. Kumusta na gani ka? Gwapo gyapon. Dennis Tanok, News 5.